babae. Sulod sa kaldero, kining naluto ng daan nga lansyaw, igwalis sa kalami o kapilit ang ilang balbakwa. Sa pagkabot sa kaharuhay sa kinabuhi, susama ko sa pagluto sa pagkaon nga kinahanglang timplahon aron maangkon ang gitinguhang kalami sa kaugmaon. Kini ang himo sa magtiayon nga gumikan sa lamian nilang lansya ug balbakwa. Naangkon nila ang balay ug tululang ka mga sakyanan. Tilawan nato ang ilang luto ug sayran ang naangkon nilang kalampusan. Gipakita ni Lizel Amadio ang pambato nilang putahi nga lansyaw ug balbakwa. Una ang lansyaw gamit ang mga lamas. Dihang nalunod na sa nagbukal nga mantika ang mga lamas. Gisunod dayon ang main ingredient, ang kinataw sa baka nga gilat-an nilang daan sulod sa 8 ka oras. Unsay sagol aning lansyaw gawa sa katong panit? Unsa gyud ang main ingredient sa lansyaw? Ang main ingredients ana niya sir kanang 6 organ sa baka. So kana labi na kanang itlog ug kana jung iyang ang organ jud. Kay mao man daw kuno nay magpampainit sa lawas. Ilabi na sa katong lalaki. Lalaki pero na may mga tao pud nga mga babae. Sulod sa kaldero, kining naluto ng daan nga lansyaw, igwalis sa kalami o kapilit ang ilang balbakwa. Ikog ug simod sa baka ang bida sa balbakwa. Susama ra og lamas sa lansyaw apan duna lang kini pineapple tidbits. So na dire ang ulan ng ikog. Oh, nay simod. Nang simod. Mailani mo ang simod kay mura siya itom-itom ang iyang simod. Siyempre, tilawan time na. Okay, mas lami kung doon na yung limonsito. Nga, basig dili na tayo aning kalakaw, ha? Kaya mukahi, alam ba kung na itong tuhod, ano eh? Kita. Ito no? Kuno sir, ingon sila. Pampainit man guna sa lawas sir. Pampainit Kuno. lawas, bantog lang Oo. isingot ko. Ah, Naguna nila kining putahi nga kinaham sa mga mahilig mutulid ang tinai. Apan gawa sa kalami sa putahi, mao ang swerte nga gidulot nini ngadto kang Lizel ug sa iyang bana nga si Dante kinsa kani factory worker. Nagsugod sila sa gamay nga puhunan apan inanay nga milambo hangtod nakapundar sila og duha ka SUV, usa ka auto ug balay nga anaa sa subdivision. Giunsa ka nila nga makabot kini. Gisungasong una nila ang dagkong pagsuway sama sa pagkasunog silang Pinoy-anan. Diin naabo ang tanan nilang kabtangan. Mibangon ang magtiayon pinaagi sa pagpamaligya og pagkaon sa gamay giabangan nga tindahan. Si Lizel mi-resign sa iyang trabaho isip nurse o gradtech aron tutukan ang gamayng negosyo uban sa iyang bana. Sa ilang pagpursige, milipang kini hangtod nga naka-branch out na sila sa mas lapad nga tindahan. nanaghan ang among customer. Daghan na gyud siya, ning gawas na magdali-dali na lang gun uban og kaon para lang nay mupuli na pod og lingkod. Dili lang balbakwa ug lansyaw ang ilang giserve sa mga suki, kundili daghan na ang kapilian. Ang sekreto sa ilang pagluto tipik lang sa naghatod kanila sa kalampusan. Labaw sa tanan, doon na sila gisandigan nga numero 1 nilang customer ug manager sa kinabuhi. Nga mao, ang labawng makagagahom kinsa misap na kanila panahon sa ilahang panginahanglan. Sa negosyo sir, naaging problema. Pero, yun sa yung overcome. Lampo ra gyud sir. Og pagpaningkamot, kakugi. Mao ra gyud na. Nga nami in case amo pagka older na dili mi maglisod, dili mi mangayo sa amo anak na ami pundo daan nga antod mi mawala sa kalibutan. Gawa sa tulo nila ka mga sakyanan, balay ug uban pang kabtangan nga napundar, nakabiyahe na usab sila sa ubang kanasuran. Si Lizel ug Dante nagbatuod nga ang pag-ampo inubanan sa kakugi ug paningkamot maghatod gyud ay kanato sa katumanan sa atong mga damgo. Sama sa pagluto, kita mismo ang motimpla sa atong kinabuhi aron makatilaw kita sa kalami. Ako si Alan Domingo ug kini
ang akong short docu.